Mo na yung baby na. Kabalo na mo kanta. 2 years old. Okay, kabalo na gid sa mo kanta. This is the way we mix our food. Yay! Again! Again! Munaog si Bibi. Basta siya manaog kay mo. Duol siya sa kuan. Muduol siya sa TV kay aron nga iyang sundog ang mga aksyon. Oh, Mix our food! Eh. Mix our food! Yay! baby is. Muna yung mong apo nga talented kaayo. Walking. Hop, hop, hop. Running. Now we stop. Nadula siya. Bye. Nasa ihang bangko ng gamay. Bye everyone. Paghinay. Careful, Bibi, careful. Plastar yun, plastar. Oh, kana gyud. Very good. Oh, very good gyud kayo mo, Bibi, oy. Oh, yay! Very good. Very good kayo mong Bibi, oh. Di harap siya maglingkod din. Ay. TV kaya tanaon. Muna yung lingkuranan sa di pa siya ka maumulakaw. Ya karon nga kabalo na mulakaw. Siya na lang plaster. Pagit niya. Natubang siya si TV, oh. Makabalo na gid siya. Tubang siya si TV, oh. Oh, gusto na po siya munaog. Ang mga Gusto na po siya aksyon, munaog. ang mga pronouns sa yang gitanaw mo ano yung mga bundok. Muna yan trabahoon kada adlaw. For watching. Bye-bye. Hi, Bibi. Bibi. Hi. Ay, gusto na po siya munaog. Uy, munaog na sad. Naog na sad na mo, baby. Naog na sad siya. Ay, huwag mo na yun. Muna mong baby, oh. Careful, baby. Careful. Muna yung trabaho kada adlaw. Bye-bye. Bye-bye. Bibi, bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching, Bibi.